Hello, kumusta kamong tanan? Sama sa gihapon, ako magapasalamat sa Ginoo nga kita makatuon sa iyang balaang pulong. So, kumusta kamo? Hinaut po unta nga ang Dios kanunay magauban kanato. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Dios. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa panahon nga kami makatuon gihapon sa imong balaang pulong. Ginoo, naghangyo kami karon nga hinaut pa unta nga matugkad namo unsa kalalom ang imong paghigugmangan kanamo. Ginoo, hinaut pa unta nga amo ning masabtan kay imong gihatag ang imong bugto nga anak aron nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi aron nga ang among mga sala mapasaylo kung kami moduol nga na kanimo. Ginoo, uban ni kami karon sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Daghang salamat sa tanan nga mitabang aron nga kita maka-Bible study. Daghang kaayong mitabang. Kung wala kamo dili maging successful ang atong Bible study. So daghang salamat sa tanan. So sa usang semana didto kita sa sinulat ni Marcos kapitulo 14. Mag-review kita. Wala nato nahuman ang kapitulo 14. So atong sugdan sa kapitulo o sa versikulo 26. Before we do that, ato sang i-review kung hain tagikan sa kapitulo 14. So i-review nato, tanaw nato unsay nahitabo. Sa pagsugod sa kapitulo 14, ang mga pangulo sa ilang relihiyon nagsabot na, nagplano unsaon nila pagpatay ang atong Ginoong Hesukristo. Nasuko sila tungod kay ang ilang power, ang ilang gahom sa ilang paglantaw nakuha ni Hesus. Daghang mga tawo nga misalig na minaw sa atong Ginoong Hesukristo. Og ang kining mga leadership pod nagtanaw sila nga kini si Jesus na miangkon nga siya ang manluluwas. O kini silang mga relihiyoso wala gyud maglantaw nga kining tao si Jesus nga taga Galilea nga anak og karpentero mahimong ilang manluluwas. Kay wala man sila gabasa sa ilang sakaraan nga tugon. Kay ang kinabuhi ni Jesus nakatakda na, nakasulat na sa karaan nga tugon. Dili kayo klaro ni anang panahon dulom ang may tungod sa atong Ginoong Hesukristo pero naa. So nagplano sila and then si Jesus gibubuan og pahumot didto sa Betania. Ang atong Ginoong Hesukristo giimbitar sila og mga disipulo nga mukaon. Special sa usa ka tawo nga gitabangan ni Jesus nga naay sakit nga leprosy og ang ngalan gihapon niya si Simon nga naay leprosy og so dako kayong kumbira pagkaon nila og kining igsoon ni Lazarus si Maria ang pinakamahal niya nga pabango nga ang sweldo sa usa ka tuig iyang gibubo ni Jesus. Tungod sa dako niyang gugma, iyang gihatag ang tanan. Bali wala niya ang iyang bank account. Kini untang pahumot iya ning ibaligya someday kung matigulang na siya o mahimo nilang mga makatabang sa ilang pagkaon. Pero tungod sa iyang pagmahal sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gihatag ang tanan. So og mingon si Jesus ang iyang gibuhat mahinumduman. And then ato sang bitun-an nga si Judas nga usa sa mga disipulo ni Hesukristo iyang gi-contact miadto siya sa mga leadership, sa mga kontra, sa mga tao nga
nagplano nga patyon si Jesus nga, hey, mutabang ko ninyo, kay balukog ha, and si Jesus ni anang orasa ni anang adlaw. Si Judas uban-uban ni Jesus for 3 years. Apan ang iyag yung paglantaw nga murag giusikan niya ang panahon niya. Kay ang ingong pagtuo nga ang manluluwas, ang unang pagtuo niya nga si Jesus ang manluluwas. That's good. Apan ang iyang paglantaw nga si Jesus magsugod og rebelde nga gamiton ang power, gamiton ang mga armas para magbag-o ang gobyerno nila, nga ang mga Romano mapawala. Si Jesus, manluluwas siya. Gusto niyang usbon ang gobyerno. Pinaagi sa pag-usub sa kasing-kasing sa mga tao. Usbon niya dili rebelde. Rebelde sa mga tao nga gigapos sila sa ilang relihiyon. Dili siya magsugod og rebelde nga patyon ang mga tao. Sa Cuba, nagsugod sila rebelde, ang mga komunista nga equal ang ilang mga pagkaon, apan karon usa sa mga pobre nga nasyon mao ang komunistang Cuba. Pobreng mga tao, pag adto namo dito, kadaghanan galisod ang mga tao, naglisod og pagkaon. So ang plano nga mga tao nga magrebelde, pinaagi sa armas, dili maayo. Rebelde sa magbag-o sa kasing-kasing. Mao na gusto sa atong Ginoong Kristo. So si Judas, ang ingon niya, rebelde pinaagi sa giyera. Unsay nahitabo? Nagguba ang Jerusalem sa AD 70. Nagrebelde sila. So anyways, dili ta gusto mong palayo, review mo lang ni. And then dito sa versikulo 14, sa versikulo 12, ang pinaka-famous bantugan nga pinaka Last Supper. Kadaghanan sa balay nato, kung musulod ka na ay picture, Last Supper. So dito atong gitun-an, naibaw nato ang pinakakatapusan nga panihapon sa atong Ginoong Kristo. O dito usab atong mahibaw-an nga miingon si Jesus, kini inyo ning himuon to remember, inyong mahinumduman ang dugo nga akong gipaagas ug ang akong lawas nga nagpalansang dito sa cross. So kada communion, miingon siya, hinumduman ninyo sa pag-inom ninyo nga kini ang dugo nga akong gipaagas nga makapalimpyo ninyo. Kini ang akong lawas nga gibitay didto sa Calvary, didto sa cross. So in remembrance, dili nato na malimtan ang dako kayong gugma nga iyang gihatag. So and then moadto na kita sa atong lesson karon. Magsugod sa versikulo 26. So gikan sila sa panihapon, milakaw na sila. Gabi na ni sa Huwebes, sa gabi. Milakaw sila para moadto sila sa bukid sa Olibo, aron nga didto magampo ang atong Ginoong Kristo ug ang iyang mga disipulo. Didto ipakita niya ang iyang pag-antos, ang iyang antuso niya in a couple of hours, nga galisod usab siya sa iyang pagkatao. So atong tan-awon ang iyang gihimo. So silang tanan naglakaw na paingon didto sa bukid sa Olibo. Versikulo 26. Guys, naa na mo dinha sa sinulat ni Marcos, kapitulo 14, versikulo 26. We are hoping to finish this today. Okay, basahon na ako. In ang paragraph, mayon nga gipasidaan ang paglimod ni Pedro. Nagpasidaan ang atong Ginoo nga si San Pedro iyang ilimod ang atong Ginoo. Tan-aw nato ngano mang nahitabo ni. Tan-aw nato unsay atong mapupo ni ini. Okay, basahon na ako. Og sa
og sa nakaawit sila usa ka awit, nangadto sila sa bungtod sa mga olivo. So, bungtod sa mga olivo. Og si Jesus miingon kanila sa mga disipulo, kamong tanan managpanibog mo atras, kay nahisulat man kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay og ang mga karnero maga tibulaag. So gikuha niya ni sa karaan nga tugon. Sa sinulat ni sa Salmo 41 versikulo 9, miingon siya nga kamo magkatibulaag ni ining panahon na. Nahasulat na plano na. And then, versikulo 28, apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa pag-adto sa Galilea. So, miingon siya, pagkabanhaw, buot ipasabot nga siya mamatay, apan mabanhaw. Naaba mo'y nahibawan nga tao nga pagkamatay tulo ka adlaw na banhaw. Kini ordinaryo ba nga tao ang atong Ginoong Hesukristo? Nga nabanhaw man siya ug nahibalo siya nga siya mabanhaw sa ikatulo ka adlaw? Wala kitay pagduda nga ang atong Ginoong Hesukristo mao ang Ginoo. Apan, and then versikulo 29, og si Pedro, kinsa man ni si Pedro? Mao ni si San Pedro. Og si Pedro miingon kaniya. Miingon ni Jesus, so sa dihang giingnan ni Jesus silang tanan nga ako mamatay apan mabanhaw. So unsa may reaction ni San Pedro? Og si Pedro miingon sa versikulo 29, bisan pa kun mosibog ang tanan, ako dili gayud mosibog. Wow, isog ang gisulti ni San Pedro. Bisan pa ang tanan, mura siguro iyang gilantaw ang iyang mga kauban nga mga disipulo. Bisag kining tanan, bisag kamo mosibog, ako dili gyud. Tanaw na to. And then, versikulo 30, kaniya, gitubag si Jesus og nag-ingon. So, si Jesus, gitubag niya si San Pedro. Kay, ang atong Ginoo, makita niya kung kinsa kita. Usay, makita niya. So, dili nato makumbinsi siya sa pulong lamang sa iyong paghambog nga ako, dili ko musibog. Apan, si Jesus makita niya ang atong kasing-kasing kung kinsa gyud kita. So, kaniya mitubag si Jesus sa versikulo 30, sa pagkatinuod, magaingon ako kanimo. So, naay pulong sa pagkatinuod gyud, mahitabo ni. Magaingon ako kanimo, nga karong gabhi una, sa dili pa ang manok magtuktugaok sa makaduha, igalimod mo ako sa makatulo. Miingon siya, sa dili pa magtuktugaok ang manok og kaduha, imo kong ilimod sa katulo. Wow! Mahibalo si Jesus. Dili ni siya ordinaryo nga tao. And then, apan siya miingon sa mainiton gayod. So, mitubag si San Pedro sa mainiton, kursonada kayo ni siya. Kung kinahanglan man nga mamatay ako uban kanimo, dili ko gayud ikaw igalimod. Og silang tanan na nagsulti sa ingon, mayon sila, kami pod, bisag unsay may tabo, dili mi mudalagan, dili na mo ilimod ka. Wow!
usahay kita usab daghang kitang isaad sa Ginoo. Apan usahay dili nato wala ta kabalog kinsa gyud ta nga ang atong saad matuman ba gyud. Wala ako'y pagduda nga si San Pedro mahal gyud niya ang Ginoo. Pero wala siya kabalo sa iyang kaugalingon. Nga kung adunay pressure, kung adunay kalisod kinabuhi, makaingon siyang muatras ako. Wala siya kabalo unsay mahitabo. Si Jesus nagaampo dito sa Getsemani. So sa dito na sila, nag-istorya na sila sa Getsemani, kini usa ka lugar. And then dinhi sa bukid sa Olibo. Atong basahon ang verse 32. Og nangadto sila sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemani. Kining Getsemani sa ilang daghan ni siyang prutas, galingon nila ang olive. Galingan ni siya sa olive. Pero ang olive, ang lana, himuon nga suga, himuon nga kung kaon sila utan, ilang gamiton ang olibo. So, kining lugar nga gigaling ang olivo. Dini usab nga murag gigaling ang atong Ginoong Hesukristo. So tan-aw na to. Og nangadto na sila sa usa ka dapit nga ginganlan og Getsemani. Og siya miingon sa iyang mga tinun-an, panglingkod kamo dinhi samtang magaampo ako. So makipag-komunikar ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang amahan nga mao'y nagpadala kaniya. Nagampo siya. Verse 33, og uban kaniya iyang gidala sila si Pedro, San Pedro, og si Santiago, og si Juan. Og unya misugod siya sa pagbati. So nagampo na siya. And then og unya misugod siya sa pagbati sa kakulba ug pag-antos. So naay pulong nagsugod na siya sa wala pa siya nakaampo, nakulbaan na siya. Kay kabalo siya unsay mahitabo sa iyang pag-antos. Lisod ka ang iyang pag-antos. Naibalo siya unsa ka lisod ang iyang himuon ni anang adlaw sa Biyernes. Ikulban ako kung moadto kog hospital or magkuang kog dentista, makakita ko sa taas kaayo nga dagom, manervyos na pug ko. Bisag sa barko ko sa unang panahon nga dagko kayong mga balod, bagyo, makanervyos usab. So, ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatao gikulbaan. Sa iyang pag-antos, versikulo 34, ug unya miingon kanila, si Jesus giingnan niya ang iyang mga disipulo. Si Jesus kadaghanan wala gid siya naghangyo sa iyang disipulo. Karon atong mahibaw-an nga nagahangyo siya. Og siya miingon kanila, ang kasing-kasing ko natugob sa kasubo nga ikamatay. So nakita niya ang kasing-kasing niya, nagsubo siya mag-ayo tungod kay ang kamatayon duol na. Mingon siya, pabilin kamo dinhi og pagtukaw. Iyang giingnan ning tulo ka disipulo niya, pabilin kamo, magampo ko. Pero pagtukaw kamo, magampo usab mo. Magampo mo kanako. Tungod sa akong antuson. Og sa verse 35, og sa nakalakaw siya gyutay sa unahan, siya mihapa. So usa diay sa mga system niya nga magampo maghapa siya. Usahay makita nato nga gatindog usab siya. Usahay sa nagluhod. Pero niining panahon na mihapa siya sa yuta og nagampo. Nga kung mahimo man ilikay unta gikan kaniya ang maong takna sa kasakit. Nagaampo siya. Nga kung mahimunta nga ilikay ang iyang kasakit. Nahibalo siya unsay mahitabo.
Nag-ampo siya sa amahan nga, "Amahan, okay lang ba? Okay ba? Nga dili na lang ko muana sa cross." Og siya miingon, "Aba." Aman, Aba sa Aramaic, amahan, tatay or papa. "Aba, amahan, ang tanang mga butang mahimo mo. Kuha ka nako kining kupa." Mingon siya, "Ang tanan, kaya mo, mahimo mo ang tanan, kuhaan ning kupa." Unsa may buot ipasabot ni Hesus? Kupa sa pag-antos. Kanang iyang himuon, kanang ihatag nga siya ilansang sa cross. Siya mahimo mo ang tanan. "Kuha kanako kining kupa apan," mingon siya, "apan dili sumala sa akong pagbuot, kundili sa imo." Mingon si Hesus, mao ni ang pag-ampo. Kaya nimo ang tanan. Unsa maning tanan? Ang plano nga siya magpakamatay sa cross. Mingon siya, kaya nimo nga mapasaylo ang sala sa mga tao, bisan og dili ko magpalansang sa cross. Pero mingon si Jesucristo, apan unsa kun dili ikaw ang masunod, ang imong plano ang masunod. Si Jesus gaantos sa iyang pagkatawo, mingon siya, dili lang ta ko muana din sa cross. Pero miingon siya, ang imong plano ang masunod. Maunay efektibo nga pag-ampo. Ang prinsipyo sa pag-ampo nga ang plano sa Ginoo gyud ang masunod, dili ang imuha. Kay ang atong gusto dili perfect, dili pinakamaayo. Ang plano sa Ginoo ang pinakamaayo sa tanan. So sa atong pag-ampo, ato yung ingnon nga ikaw ang masunod. Mao na usa sa mga prinsipyo nga dili ang atong gusto. Daghang kitang gusto sa kinabuhi nga atong kuhaon, pero ang donggon sa Ginoo kanang gusto nato nga plano sa Ginoo. Kinahanglan nga ang atong hangyoon sa Ginoo nagasunod sa iyang plano. Mao na pag-ampo nga iyang dunggon. Dili pag-ampo nga Ginoo, gusto ko mahimong bilyonaryo sa Pilipinas. Or kung unsa pa nang iyong mga pag-ampo. Kundi Ginoo, kung unsay imong gusto, akong sundon. Kay balo ko lisud kaayo ning pag-ampo ni. Kay panalitag naa kay sakit. Kitang tanan magkasakit man ta, kitang tanan mga matay. Ako daghang ko mga maintenance, blood pressure, blood thinner, para muhinay ang pitik sa akong kasing-kasing, o kung makakaon kog humba na medisina nga dili mo tapot sa mga ugat, dili ko ma-stroke, aban mamatay gihapon. So kung magkasakit, mas maayo nga Ginoo ang imong plano sa akong kinabuhi masunod. Kung imo kong kuhaon karon, ang imong plano ang masunod. So, kung makaingon kita nga nagaampo gid kita gusto, daghang kang giampo, apan wala masunod, posible nga wala sa plano sa Ginoo. Or usahay moingon, just wait. Usahay moingon ang Ginoo nga usbo na imong plano. Wala na'y plano sa ako. And then, so, nagaampo siya. Na kinahanglan masunod ang plano sa Ginoo, masunod ang amahan. Kay ang plano gyud sa original, sa wala pa buhata ang kalibutan, sa wala pa'y mga tao ang kalibutan, sa akong nabasahan, ang Ginoo aduna nay plano unsaon pagluwas kanato. Nakaplano na ang tanan. So, and then verse 37, og siya miadto og iyang nakita sila nga nangatulog
ug siya miingon kang Pedro, kay balo mo, gihangyo ni Jesus sila, mag-ampo mo. Keep watch. Pero pagbalik niya sa tulo ka disipulo, nangatulog, wala day gaampo sila. Tingali daghang nakaon nila panihapon, so katulgon sila. Mamaya paghuman, miingon siya ni San Pedro, Simon, usa sa ngalan ni Pedro, ni San Pedro, mao si Simon. Miingon siya, Simon, nagakatulog ka ba? Nagakatulog ka ba? Nga unta ako makanggiingnan nga magampo? Dili ka ba di ay makatukaw usa ka oras, usa ka takna? Dili ka ba makaantos sa pagampo? Pagtukaw og pagampo kamo, aron dili kamo mahidalinas ngadto sa panulay. Usa di ay sa mga prinsipyo nga giingon ni Jesucristo nga dili kita madalinas sa panulay, mao ang pagampo. Dili nato na malimtan nga dili kita madalinas. So ang pagampo importante kaayo. Sa pagkatinuod, mingon si Jesus, sa pagkatinuod, mingon siya, dili ko mangbakak sa inyo ha, sa pagkatinuod, ang Espiritu matinguhaon apan ang Espiritu matinguhaon apan ang lawas mahuyang. Ang Espiritu matinguhaon apan ang lawas mahuyang. May gisulti ni Jesus. Gusto nato pero ang atong lawas dili kaayo strong, mahuyang. Mao nang gikinahanglan nato nga moduol sa atong Ginoong Jesucristo. So makahatag sa strength, kusog. Og siya, verse 39, og siya milakaw pag-usab og nagampo nga nagasulti nga mao gihapon nga pulong. Nagaampo gihapon siya, milakaw siya. Ginoo, hinaot po unta nga kining akong himuon karon, kani imong plano, pwede ba usbon nimo ni nga maluwas man nimo ang kalibutan ang mga tao dinhi bisag wala ko? Pero miingon usab siya, ang imong plano maoy masunod. Wala nay lain ang atong relihiyon, kung kinsa tong relihiyoso kayo, dili makaluwas nato ang pagtuo, pagsalig lang sa gihimo ni Jesus dito sa Kalbaryo. Wala na lain. Kay mao ray makaluwas ka nato ang paglimpyo ni Jesus sa atong mga kasalanan. Verse 40, unya miadto siya pag-usab sa iya og iyang nakita sila nga nangatulog. Wow. Silang Pedro natulog gihapon nga giingnan, ayaw mo pagkatulog, magampo mo. Kay galisod ako gusto diri. Pagkatapos natulog gihapon sila. Unya miadto siya pag-usab sa iyang og nakita sila nga nagkatulog, kay nagpirat man pag-ayo ang ilang mga mata. Ug wala sila mahibalo kung unsay ilang itubag kaniya. Og siya miadto sa ikatulo og miingon kaniya, nangatulog og namahulay pa ba gihapon kamo? Sa ikatulo, so nangatulog ba gihapon kamo? Wala ko kay balog unsa ang tuno sa sulti ni Jesus. Nasuko ba siya? Kay wala ta kay bulo ani. Pero mingon siya sa ikatulo, nangatulog ba di gihapon kamo? Igo na kana. Ang takna ani ana. Ang anak sa tao, kay bulo kitag unsay anak sa tao, gikan ni sa Daniel, nga siya ang anak sa tao, ang atong Ginoong Jesucristo. Anak sa tao, igatugyan na ngadto sa mga kamot, sa mga makasasala. Ingon sa duol na, itugyan na. Bangon kamo, og manglakaw kita. Tanawa, ang akong magbubudhi ania na sa duol.
So unsa may atong makita dinhi nga ang atong Ginoong Hesukristo unta posible nga sa nagpadulong pa ning daghang kaayong mga sundalo miingon na ang kung usa ka legion bot ipasabot 500 ka mga tawo sundalo o usa ka gatos ang nagkabayo. Sa layo pa nakita ni Jesus nga nagpadulong na. Kay naa man sila sulo. Apan midalagan ba ang atong Ginoong Hesukristo? Nga unta kining lugar daghang ning kakahuyan. Pwede siyang mudalagan, mutago. Apan mingon na siya, amahan, ang imong gusto ang masunod. Tungod kay nganong gihimo man ni Jesus para sa imuha o para sa ako nga gusto tungod sa dako kaayong gugma sa amahan kanato. Dili niya gusto nga kita maimpyerno, makatilaw sa kalayo nga dili mahuman, nga walay katapusan. Dili gusto. Tungod sa dakong gugma, miingon siya, ako nang himuon para sa ako para ni Rugrason, para sa imuha, para sa tanan. Ako ning atubangon kining plano sa wala pa himua ang kalibutan. Ako ning atubangon tungod sa dako kaayong gugma. Nahibalo ba kita unsa ka dakong gugma sa Ginoo kanato? Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Si Jesus bisag nahibalo siya nga lisud kaayo. Apan miingon siya, ako ning himuon tungod sa mga tao. Daghang bang mga tao karon? Daghang bang mga tao nga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo? Sa inyong paglantaw. Naabay mga tao, daghang mga tao nga nahibalo nga ako gigugma gusto. Magpasalamat ako. Aduna ba'y kinaiyak kanato nga pagmata nato kada buntag nga aduna kitay kinabuhi ang atong kasing-kasing gapitik. Naabatay kasing-kasing nga mapasalamaton. Makapasalamat ba kita sa iyang gihimo didto sa Kalbaryo? Hinaot pa unta nga atong matugkad unsa kalalom ang iyang gugma. Og si Jesus mingon usab nga kung ikaw tinuod ka nga akong sumusunod, imo usab nga higugmaon ang imong isa ka tawo. Sa kalibutan karon daghang walay gugma, puro hatred. Unsa may nahitabo karon sa Ukraine, Russia gustong patyon ang mga tao. Sa Africa, kulang sa gugma ang mga tao. Tungod kay wala nila nabati ang gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan mong langit nun, daghang salamat sa dako nimong gugma. Hinaut unta usab nga tungod sa imong gugma mausob ang among paglantaw nga na kanimo. Nga kami mapasalamaton, nga kami among makita usab nga kami makasasala, nga gakinahanglan og limpyuhan ang among kaugalingon. Ang imong dugo lamang ang makapalimpyo, Ginoo. Ginoo, pasaylua kami sa among mga sala karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.